Ah, masinting. Tuloy niyo. Ano naman lagi ni kabuo? Salamat. Oh. Salamat. Thank you. Yes, we're ready na. We are ready na. Yes, Inday. So, andito na po kami sa ano guys. Actually, iba naman itong ano, di ba before doon.
mothers, come here mga mothers. Mothers. Come here. Mga bata, ano na muna, sa balay na. Oo. Para kayo sa balay. Ano sa balay kay ma? Anong tawag ko an? Oo, hindi Review. na si Mai kasi parang busy si Mai Ma'am. Nanay. Thank you. Thank you, Ma'am SG, sa pag-sponsor. Napamatay isa nakakuha dito rin, no? Naka. Thank you so much.
ato daw punong na daw punong kuan. Layo, geng. Kanang layo to ang kuan dahil katong layo to ang katong naa gani bedridden na siya kigda siya. Sige ta. Ulra. Sige. Sige mo da mag-live gapon ta ba dong dito. Ini lagi gusto na si Wax. Mana nila? Adi bisi natin magian dito. Iuso na lang yan. Oh, ito. Isud diri ang kuan. Napan. Sige. Yan guys, tapos na po kaming mag-distribute ng aming mga pasit diyon sa slice feed. Sama ko si RG Babes. Yan. Subscribe po natin. Follow din. Saka si Marley Queen. At saka si Reggie Punsi. Yan. Thank you, Ma'am Miss FJ. Bye-bye. Ingat po.